Maayong gabi sa inyong tanan di ay. Nata diri sa kuandol kay nagsabot minimigo ko lapo dol nga parion ako siya kay naa mo ginaluoy sa atong amigo dol. Oh. Nay naluoy ba? Nihatag og 1.5 dol. Mo 1.5 ba? Nya akong giignan nga ari diri migo. So atong tanawon mga idol ha kung nanapag ito. Tanawon mga idol. Ayay, sus. Kan gubaw kayo na mong naong migo. Sige mo lang nagkagubaw eh. Ha? Ganun sige mo nagkagubaw mong naong. Agaw pa, wapatay trabaho. Ganun gool mga igagnaong. Agaw pa, Uy, lantan pa. paggaw de lantan pa sa loya tong amigo eh. Si kuan eh si boss GR Armand Aninyon migo nagpada og 1.5. So unsay kastorya nimo nga nagpada og 1.5? Pasalamat ko nga may kuan kay ako kuan na ni ano ni kalit man ni. Unsa man gangon na kay tingog oy? Aw, di pa ni ba ato yung utang adlaw. Duha na ni kasimana ko. Lah. Delikado na amigo, delikado amigo. I-shout Kay buwak ko makainon sa katong panyawan o bahugan ni. Di ini mabalik ako. Sus inom munta kag ihi sa tilas. Ayo na. I-shout out si GR Aninyon ko. GR Armand Aninyon. Na boss GR Armand Aninyon. Boss DR Arman Aninyon. Salamat kay boss sa imong gihatag boss dara. Dara imong gihatag. Kumkuma de. Sus aga. Ya amigo. Sus agoy. Unsay kastorya nimo? Kang DR Arman Aninyon, salamat. Oh, naa na sa gawas nasod? Oh, siman ni siman. Oh, ina nga salamat kay boss. Oh, salamat. Dayo. Oh. Kuanan akong pagwas tingog. Okay. Okay kayo. Ina boss GR Armand Aninyon, salamat kay sa imong grasya nga gipadangat boss. Makapalit jud og tampal paggaw ko ina. Boss Arman Aninyon, salamat sa imong gi atag nga kwarta kapalit yung kuan diri para mawa na ning paggaw nako. Sus, sige kur kaglalaw ko lapo eh. No. Ay, gay lagat sige mga ito katong. Wa kay COVID bigo nga. Ay, ako di matabong na ikubig ay kaduha ko ba kunwahi. Class B, class E, class B. Sige lang amigo kay basta perminti na paning kamot lang yun sus. Mapil ka kastabon na inom kag ihi sa tilas. ay, salamat kay boss. Salamat kayo. Oh, salamat palit ko tambal boss. Kulapo sad. Oh, natural. Kayo di ni makuanan na ni pwede minihilila ko silyo kadugan. Basta pilit na ba? Pilit na dugo. Oh, pilit na. Oh, kapantay ka ng manok. Oh. Ayan, ihaw nun. Oh. Kusok yung kisi-kisi. Oh. Inikihaw, tus. Sidlit ang dugo. Oh, nya si plano nimo. Mao lagi plano na ko. Basta na itibugol nimo. Angay. Angay. Ya boss, salamat ya boss. Salamat, boss. Angay.